Barangay Konsehal Walvin Lloyd Budjungan sa Barangay Aguada dako ang pasalamat sa kapulisan ning Dakbayan sa Osamis sa paningkamot nga masumpo ang ginadiling droga. Niadtong miaging gabi na sikop sa kapulisan sa Osamis City Police Station si Mark Devin lumapas pinagi sa bypass operation sa kapulisan nga gipahigayon sa Barangay Aguada. Sa interview sa DXDD News Team ni Barangay Konsehal Walvin Lloyd Budjungan sa Barangay Aguada, Chairman sa Committee on Peace and Order, matod pa niya nga ang suspitsado dugay na kini nga gipanidan sa kapulisan ug bisan sila nga mga barangay opisyal. Si lumapas ang kanhe provisionary tungod kay miagi man kini sa pagkabilanggo ug dili usab kini lumad nga lumulupyo sa Barangay Aguada. Dili na siya lumad actually, sa tabok na siya somewhere na di lang ko kasuta kung ahagid ang ilahang area gyud. Pero during that time sa una pa nagbalay-balay man sila dol dia dapit sa KFC at tubangan gyud sa entrance sa tuang minteryo. Dayon gi-reclaim naman sa gobyerno. Then murag caretaker na ilahang family dia mo nang naabot na sila gagwada. Matawag na to og ingon ana kay kani si Mark Devin, ni under manig pagka provisionary sa una kay murag na prison na pud ni sa una. Dayon mao lagi na during that time nga karong mga niagi lang nga kuan naglig-on naman pud atong pulis sa mga sa to ang mga PWDs nato sa atong mga surrendering nga ginamiting bitaw nga kada bulan naa sila magpakita man lang sa kuan nga isip sa ilahang pag-surrender sa una nga gapadayon sila gapog suporta sa gobyerno labi na diri sa tuang kapulisan sa Osamis. So naamo gyud mga area usahay nga labaw na karon nga sa gunso na pud ang mga illegal na droga sa tuang barangay kay murag pipila ka bulan pa gyud siguro ang nilabay nga naa man pud gyud tay nasikop diri dapit sa Aguada nga babayi. So ang mga area sa una nga medyo hotspot ginamonitor gyud nas pulis. So, katong nga area sa una nga daghag mga na-involved nga mga drug users, ilag nang ginalantaw labi na tong mga surrendering nga wala ga tuman na pod sa ilahang tulumanon nga mag-anha sa barangay at least man lang magpakita sa mga pulis or sa mga barangay officials nga ang ilang kabaguhan kapadayon gyud. Si Barangay Konsehal Walvin Lloyd Budjungan sa Barangay Aguada. Gidugang ni Budjungan nga ilang gimonitor og sa kapulisan ang mga area nga daghan ang na-involve kanhi nga mga drug users ilabi na kadtong mga surrendery nga wala gatuman sa ilang turmanon pinagi sa pagapil og mga meetings sa barangay. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa Simbahan, WD45 Dudong Barcaminto, Danag sa Dakbayan.